Hi mga kanati, Happy Valentine's Day. Karon nakaisip lagi ko mura kong nakuan ba kay wala ko regalo sa kong misis. Tingnan to mulakaw ta mangita ta og regalo sa iya ha. Ang importante nga nakita niya nga nakadumdum ta sa nadumduman nato sila. Mga kanati, naana dito nakita maglisod ko kay wala jud ka prepare kay na busy mi kay mas tagan mga delivery po tapos napod mi i-surprise po uban akong misis na po ato pero kani karon ang i-surprise na tong akong misis na gyud mismo na ko nakita bulak chocolates o stuffed toy. Ang senaryo anis mga ato na lang kung anon akong sabuton na akong palitan sa bulak nga akong sabuton ang akong palitan sa bulak nga ipa-deliver na to sa balay. Kaya ako misis klaro lang wala siya idea tapos abigin niya baliwala ra sa kuha kay gigna na po siya nga sa uman ng regalo og kuan lagi wa tadya mo pero dili masalpi di makayas konsensya nga dili nato regaluhan kay palangga ba kinanato sud kayo kaya nato palangga og magtapad na pagkahuman sus mo malus-lus jud mo mga boys ba kita ba karate sige ato ipa-deliver ha. Nangita te. Chong. Oh no. Dapat ganyan sa akong liok na mo pero madam, ako lang ikuan si Mama Kuan, ako nagtutulong mo mga 1,100 plus na pinuha. Ako na mga ma'am tapos pagkagalan na period. O nya karon kan kasalig. O tapos naman jud may branch na mag-rolling siya ma'am bisag Sunday kakuan di pero ang amo mo garden ana nga kinahanglan siya magkabayad sa iyang nga naghatag naman gud ni history sa iya ma'am. Pasuri nana mo gud tagana gid kag history man sa imong gaghatag sa kuan sa kantong yung premasuri no. No one nagid ko ma'am mamaliw nagid ko ani ma'am. Asan sa do nakabalo si ma'am ani sir? Lagi sa ulo ana. No ma'am sorry gid kay ma'am kay wa man nay Nani? sige dayon ano sa ka makaadto dito ma'am? Ugma anto lang mo. Kinahanglan gid sir, kinahanglan gid ko kuan. Ako na lang i-record sir, nga kinahanglan gid makaadto gid mo ma. Oh ma'am. Sorry gid kay ma'am ha. Oh sige di sa ato pa graduate. Happy Valentine's ma'am.
Thanks, ma'am. Thank you, sir, Effective. ma'am. Master kasi ma'am mag-acting. Master kayo mag-acting. Salamat. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ma'am, ano yung Pilipinas dito, man? Sa Pwede bahay yung Pilipinas siya, na ma'am. represente? Nasa Pilipinas dawa. Ay, kanang nalapit ko sa Lorenzo. Ha? Sa napod sa kanang Oh, namin din nagakuan. Thank you, ma'am. Ako na magbilo na yung utang sir. Aman may mangita ng 100 ka pin ko. Sir, thank you very much. Valentine's. Ay, nabi, among presyo. Among product, karong katila mo. Muna, among negosyo doa. Salamat, salamat. Guys, effective kayo, guys, effective. Ilay. Nailan dito guys. Dapat kuno kayo kagutang 100,000. Naanad na siya guys nga palautang kay ko guys mo nang gidalag si Manlit. Nara. Ay, gamamamang ko na ito. Ha? Guys, tara mang na-victim guys, so. Black ko siya guys, kay 100,000 nang utang na ko guys, kaya wala pa gid. Iyang ikabalak ka na to guys, dili man ang utang ang 100,000. Ayang ikabalakan. Asa na ko igamit ang 100,000? Ay. Naigna na ilad si mama. Hello, mama. Ina ko yate. Mama. Ina plus, please like and subscribe. Like